Kiwi ni? Oh, nilagay inis na sa sapatos. Kiwi nga prutas. Lagi. Ang kalami. Lami ang kita, no? Ha? Ang lami Lumi lagi. Hi guys, good morning nitong taran. One dining one. Init na kadud, kakita na kadud ko adlaw. Rapon, grabe kasi kung wana. Grabe sa langit, grabe sa ngit-ngita. Unja. Kung adlaw guys, dararaga po ko sa bahay, siglek-leek. Murang ko na rin baksan. Hawang busog. Kay, wala gibuhat. Sira lubog-lubog. Ngipon, sakit-sakit talaga pa di gamay. Naulin ko sa rip. Panos na natatire? Di pa. Di ako mara ice cream masalin. Kasi agi, pabug-bug na ko sa ngipon. O pa rin mahurot, ang itiwas karon. Di lalim o ganang nai. Ibdag ngipon. Karang paita. May ganam kaon. Anja. Saya pun masakit. Para magagniwang na ko wala ko garam kaon. Hiluhan ko. Ibdan og ngipon. Mara pud gibuwag as uyab. Og bugan sa uyab kay wa mo pigarang kaon, sigurad kuan. Lubog-lubog. Ngana ajud. Ano ha man nga banda sa may mga kulog di ay? May itom, may brown. Wag na. Sa man nga sa ko? Amin ni patay be. Saging na. O siguro kami kasagangan dito. Kadaris nauli na pud sila si Anaris puti. Naraghan ba dito pa sa lubong. Nagdaog sa kasakong saging. Nagdapod og tungag sa kubag nga upo. Nagdapod banda. Naghanap ayo. Orchids. Ito si Pilar. Hindi kamusta mga fruits pilar? Dito bata. Ha? Dito bata. Daghan ko na yung bata. Hindi ako mga nagda. Dada ka sa kabata. Bi, hatag mo na ho. Uy. Umaaday po guys, mautumis tagbilaran. Kami ate Alit, si Aliana. Yung pa-check up ni Aliana. Sa mga uban na pagkukay. Mupalit ko sa resita. Hindi. Nang pagkaila rito nga, nagbadaog alingatong. Yeah. Mga na guys na. Tire. Tire. Kaya lang mo alingatong guys. Kaling alingatong. Daghang kuno na ni matambawan nga mga sakit. Sakit sa kuno mga sakita. Agisang ugat dan ni may panguhaon kay. Wan, tambaw. Sagad sa kuno sakit, patambawan. Sa patambawan na ang patol tay. Suway ko na naglaga. Sa patambawan na ang patol ba? Ulian. Talo es Ginoo. Nama may silingan dari, terus ibabaw, si Kuan, Ate Candelaria. Namarigda pa sa alingatong. Nda, ator kumukuha og lagaon kay kani. Di man iho Ato manis ang kailan lagi sa bilarang nga nagpada og alingatong. Ang ikuan ugma, ihatod. Kahoy ra man sini na, kahoy. Nda, imuning ako anon. Alagaon ni, lagaon da karang may sabaw. Moya imnon. Tambo lagi ko ning alingatong. Da pero gitang dahon na ni ara ko kakate. Ug masabod ko na si mong panit, jarah grabe siguro ng ilara. Di ka makatug sa kakate. Nagbayad ko sa kukugapon kay ada euy. Wow, pay buhaton ni mo ko magkaraw-karaw sa lapok. Painuan perpanak sa barong mo marapag ko og maestra. Ajo rin bagpahinluan. Kaya mabubintaha po. Bisip ko manggapong gabi. Ano ba na imong inom? Sabog na nga, magnawag tubig dito. Gidang ay sarara gila mga banda dito sa pilar kaya sa kurog pangawato na po. Kaya mahal pa ng banda. Apalitun. Tanawag ang kuko, Elred. Jara ka isa. May di na pong susulabi. Sarang ngilingig. Nabintaha, nagaling niya. Ha, nabigat mo talaga, kipugos din na nag-ukab gapon, dahil ang kuko. Mauna na.
Kasi sige po ko ano ng kuko. Nino daning aning angay ko gimo ko kurundang. Murag ra ka nating maestra. Hindi man muhugas ng kukuha niya. Hindi may kuhugas. Panburikat ko nurit, mga bata. Amo ta. Ito na ito si Pilar. May pangaduas mayor. Hindi na mata ko. Mga bata ba? Pili ko gusto ay. Kabata. Bata bakting, pipiliin. Tukoy ba na? Di mo tayo sa kurog-kurog pangansuon. Samok galing mo uban. Ito dia melodi. Parang baji ako. Baji. Napay bayot. Bajo ng bayot kay din na para hubog. Kasi pamanghindo sa bay. Di ba be? Kalamantigun ba? Kalamantigun. Kilag madang ay isang banda. Daghan. Sa angpan. Nagabuok. Duha. Hala na bagli man ay. Wani mo ang hinaji. Balik man. Na mga daoto naman ng iban ay nang giniwang man ni ay. Ang giniwang ang ato. Ni, uy, di lagi violet. Alalami yun. Na, violet na. Puti-puntik. Ana. Ako ay isa ka violet ay. Mali mga buwak na isa tos pilar. Isa nga nang pang lalin dari kaya sa kurong pangawatan na girito kay. Ang mga buwak nas lagi pangawat man. Madyo no, pwede raw madungangan nagang buwak dari. Banda. Nami tawon basta mamuwak nagdengan-dengan. Ano yan? Kamu rin siya Isa na ka na. Gipadaan ni Aloy. Gipadaan na magkik ni Florami og ni Dwight kay ilang kuan karon mansari sa grabing lami ara ba kaso. Kakuan man ning kik karyaduna. Kiwi ni! Mo na lagi inas na sa sapatos. Kiwi nga prutas. Aw lagi. Di nang kiwi sa sapatos. Magdanas man, nagdanas. Mga daw ko tatiri. Nagdaanag balon dia. Hindi aning tungtong sa lamesa. Ihatag sa nang sila kay mo na diyan gi. Kakalimuan. Lapo abi. Oh, yeah. Wala diyan galirungan. Diyan ko na nagdala to na kutsara. Pero puta. Pero dia Kami lagi ni mga prutas. Girahan ko. Sa mangga na. Mangga ka ng kiwi na. kiwi Nay. na wa ba ta kakaon na ng kiwi na. Imo na. Talaga ko na nay. Ilaw na. Apa ka dito ka ni? Nagawin na mo. Oh, ng kiwi. Tatiri mga Ano na tatiri. na chiko puro manay. Murag chiko ang Iyo ba daw? Ah, Tatiri mga daw ko diya tatiri. Mula ni mo kaon. di magod. Hugma gali na ron. Pilit di das lamisa ron. Ano na ki? Ano na na kuno dali alagi jiwa. Takai lagi ko tatiri. Ang kasi anong pahiwa. Ako tatiri. Kana raho tatiri. Hay, imo dai kanang nay prutas o way prutas. Kanang way prutas tatiri. Ano ko na isang way prutas? Nang nay prutas tatiri. Adi pala Ah, naiputas. Kai ko tatiri. Lagi. Ako dyan sa una nga, butang nga hukda na ninyo. Dugay ba na pitig hiwa, nay? Panunas na, nay. Tara, tapos sunod. Sa imo tan patang apok kiwi di. Kanida dapit. Tangin. Patang ano kiwi umaga. Adam, kamay rin ng imo dyan, kaya plato. Sige pa po di. Patang ano Kani. kiwi pod. Mangga o kare. Kanang tulo. Pila ka kiwi. Isara, Isara. Isara nga, daghanta. Ila mangga. Isara po. Duha lang. Ano? Lami lagi na ilang kaki kay. Di mga prutas. Ito ko yan ang ganahan. Order ko na ni birthday na puhon. Tagay po rin mong anak rep. Siliksi ka na, Oh, sipat. seleksyon na pag sipat. Ano po nasa sa nina, bin? Ganahan ka ito ko ng isang cake. Kagubot na lagi na rin cake na naiputas. Ano kung kitag nga naman? Lalabaw po diyan nagdag plato. Araw. Ang sama niyo mong baby, patang kiwi be? Adaw ka rin mukha kiwi. Mukha ka na ni be? Ang Kana sama na ni mangga grapes mo? o grapes. Grapes ra. Mangga o grapes. What's the food? Mother sunod. Kamadar.
Unang senior citizen. Unang senior citizen siya. Grabe plato ka dabos. Hindi ka lang, patito ka sa patito ni. Di ka na ano. Gamay, dari. Gamay. Natatay di ay. Ako di mo ko na yung pasulabi, agahapurtos ra. Diya. Kada imo ni kiwi na eh. O di ka na kiwi ka na manggara. Bulit. Kaya wang ni mo na. Alam mo agad agad. Asa dapat na. Lungsod Asanin na ko, eh. asat. Sa to na. Isa ba eh? Huwag matagaan. Ako, Mariano. Diyan. 1 month ba rin? Di ba 2 months na? Natatay siya na. Natatay. Uy! Lami hapap sa naong. Nakanang kuwan. Kay Hindi na kayo mga tsukulit ni. Atong kuwan. Tari. Bulit sa katatay. Kana pati lang Hindi, magtatay patay na na ng kiwi na eh. Kay, lamira ba na iba sa sapatos? Mangga. Kiwi. Sinaw. Ato na tuzo ko dyan nilag ano. Lami, lagi pa na design ba? Ganahan na ko. Ako katatay ka lang na grapes kay tiguang na. Ako sunod. Lami, gajig adu. Kinamuya ka dun. Anak niya mo dani. Kasmit ni Plurami. Gasa. Tagalungsod. Madam. Masasok. Uy! Tanaw! Pati ka na ba intong? Ang imo ay duha ba day? Magtansya pa. Magtagsa mong Mariano. Sarama. Ang kakabok na. May kutsara. Ito ng kiwi na siya. May kusara na isabi. Guman sila kay Ella Kiwi. Ang kailangan, nalagyan namang kiwi ka na ibot ang sapatos. Kaya daw. Wala may kiwi. Masaling ko kiwi diha. Ito, ano lang. Kasara man ka kiwi na. Kana, kati alin na na. Kuanang na si Babaw, kaya mo kong kiwi. Imo ni kiwi oh. Saling ko kiwi diha. Bitaw, bitaw. Kagubta ng cake ni Kon. Riaduna. Madam Riaduna. Agang kalami. Lami ang kika, no? Ha? May lagi. Ano yan ako suliran? Laki? Kanayang sulira. Ganahan ko na ng kika dyan. Pero order tas, mansarin lang na nay, tatay. Ito, pero na to. Pon. Nay. Kana ka, nay. Adyo ka kaon, nay. Nay, adyo ka kaon. Nakalimot na kang tatay. Hindi pwede naman din tayo. Huwag ko dalas mga nasayang. Limat. Salini ko kiwi. Kagwapo ka dyan, guys. Di mo magmahid na ni guys. Order pa mo na ni. Ano ipuno ni mo be? Cake ra be? Yan ako, susulabi. Aga-aga man siya dani kay hyper ko. Kasi mo dan, kuwag dan. Lami kag icing di. Kuan, di siya kanaban baka na di pagkapait-pait, di siya hapdes. Para ni mga prutas sa minsalin. Kaya di mo ko magpalabi din tamis kay Diyan mga ito na bagang buhog. Kami kadyo. Namikado lagi. Diyan icing kay lami. Mura jag kuan ba? Grabe. Ano ba niya discover? Dagan ako sa mga customer. Na mag